Asa magdron oy, wa magibata dire. Nara ko dire. Uy, nara man day ka diha. Ganina ako dire. Pating dugayan nimo. Pasensya igaw, magugok kita nimo. Wa ka kita bitaw. Usa day mo ha? I-Xerox niyo. Pila man ni ka kape gang? Unsay kape? Kape lang ba? Pila ka kape? Kape ba na akong pariton? Mag-Xerox na ako. Akong pagpasabot gang, pila ka kape? Ha! Kasamo! Ang binalang kape! Kape may ihatag di mo kasabot. Naunsa man ni prentira ni uy nga karong kinahanglan kaayo karon pa jud magdaot-daot. Lapot ani. Dini! Saman ma. Pasuguan sa ako be. Wala pa ganing ko na humandireg panilihig ma. Unya na lang na ba kay nagdali ko diri pasahay na ni. Hay! Unsa man dahil ma? Ay sig pasuko-suko dira kay naglagot pud ra ba ko na basin karon. Unsa gani man o? Ipasirok sa ani didto abe tulo ka buok. Asa mong bayad ani? Utamo na pud ni. Pagdali dito ka. Wala pa gani ko na humandireg. Sugo na pud. Sige na pud palugo. Kinalag ako kapoy kaayo. Ayo! Ayo ba? Ayo! Kinsa man ron? Wa may tao. Ayo! Asa magdron oy, wa magibata dire. Nara ko dire. Uy, nara man day ka diha. Ganina ako dire. Pating dugayan nimo. Pasensya igaw, magugok kita nimo. Wa ka kita bitaw. Usa day mo ha? I-Xerox niyo. Pila man ni ka kape gang? Unsay kape? Kape lang ba? Pila ka kape? Kape ba na akong pariton? Mag-Xerox na ako. Akong pagpasabot gang, pila ka kape? Ha! Kasamo! Ang binalang kape! Kape may ihatag di mo kasabot. Usa man tong bataa, uy, high blood man kaayo. May pagwala na sila naninda. Oh! Unsa day ka nga perti man nimo dugay suguon. Asa man Xerox ani? Xerox Japon, way klaro ang tindahan dito. Unsa way klaro? Ngano man di ay? Alangan, Xerox akong gaingon. Unya, Boingon man noon, pila ka kape. unsay kape? Kape ilang gihatag, bisag magpa-Xerox ko. Unsa po na mga tindahan dira oy? Sulod dito ka. Wa jud klaro suguon. Para pa daw akong gisugo.